Masaysay ang gibati ko tungod sa kalipay, nagipasinati mo ibuhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagmamaayo mo sa kinabuhi ko. Dili masaysay ang gibati ko tungod sa kalipay, nagipasinati mo buhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan ikan kanimo, sa mga pagsulay nakabarog ako, kay ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Dili masaysay ang gibati ko tungod sa kalipay, nagipasinati mo buhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan gikan kanimo, sa mga pagsulay nakabarog ako, kay ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Buhat mong tanan para sa kaayuhan ko, pagkamaayo mo sa kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan ikan kanimo, sa mga pagsulay nakabarog ako, kay ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Mga panalangin na naangkon ko, kining tanan ikan kanimo, sa mga pagsulay nakabarog ako, kay ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Kay ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Kay ikaw ang giya ning kinabuhi ko. Ang Dios atong himayaon karon sa iyang pulong nga siya ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios ug sa atong pagpadayon sa pagtan-aw, pagtuon ug pagsusi sa libro ni Juan. Atong padayonon pagbasa kini sugod sa bersikulo 19, Juan kapitulo 5, bersikulo 19 abot sa 29. Ug atong makit-an dinhi ang mga pag-angkon ni Ginoong Hesus nga siya ug ang Amahan usa, siya ang matuod nga Dios, ang Dios nga sa wa pa nagpakatawo, matuod ng daan usa ka Dios diha sa tulo ka persona, siya ang ikaduhang persona sa Dios, siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan ug ani ay dugang
pagpakita ni Ginoong Hesus sa iyang pagka-Dios nining musunod nga mga bersikulo nga atong pagbasahon. Ug si Jesus maingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak sa iyang kaugalingong kabubuton gawas lamang sa iyang makita nga ginabuhat sa amahan. Kay bisan unsay ginabuhat sa amahan, ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. Kaya ang amahan nahigugma sa anak ug iyang ginapakita kaniya ang tanan nga iyang ginabuhat ug labi pa niini kadagkong mga buhat ang iyang gigapakita kaniya aron kamo manghigulong. Kay maingon nga ang amahan nagabanhaw sa mga patay ug nagahatag kanila kinabuhi, maingon man usab ang anak nagahatag og kinabuhi kang bisan kinsa nga iyang kahimutan. Ang amahan dili magahukom kang bisan kinsa hinuno ang tanang paghukom, itugyan niya ngadto sa anak aron ang tanang tawo magapasidungog sa anak maingon sa ilang pagpasidungog sa amahan. Ang wala magpasidungog sa anak, wala magpasidungog sa amahan nga mao ang nagpadala kaniya. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang magpatalingog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman, pinunoa, nabalhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nagsingabot ug karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios ug katong magapatalingog mabuhi. Kay maingon nga ang amahan may kinabuhi diha siyang kaugalingon, maingon man gitugot niya sa anak ang pagpakabaton usab ug kinabuhi diha sa iyang kaugalingon ug gihatagan niya siya kagahom sa pagpanghukom tungod kay siya anak man sa tao. Ayaw kamo kay bulong niini kay ang takna nagasigambot na nga ang tanan nga anaa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog ug ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi ug ang mga nanagbuhat ug mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Mag-aampo kita. Salamat Ginoo nga ang imong pulong hait pa kaysa espadang duhay sulab. Salamat pala ang Espiritu nga ikaw magbuhi sa mga espiritu sa tanang managpakadungog sa imong pulong. Tungod kay ang imong pulong gamhanan ikaw Ginoong Hesus mao ang buhing pulong, ang Dios pulong. Ug sa wala ka pa mahimong unod, wala ka pa nagpakatawo nga labing kabos sa kasungan hangtod sa imong paghimo sa imong publiko nga ministeryo, Dios ka nang daan, naglungtad sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw mao ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Salamat nga ikaw susi sa mga kasing-kasing sa mga katawhan nga maminaw, makadungog sa imong pulong ug sa tanan nga mutuo musalig kanimo makabaton o kinabuhing dayon hatagig tinuoray nga pagtuo paghinulsod sa kasalanan ug hatagig mga kinabuhi nga managhimo og mga butang mga pagpanglihok nga makapahimuot kanimo resulta sa kaluwasan ug kinabuhing dayon. Paabot ang imong pulong sa among tagsatag sa kakinabuhi, sa tanan nga naminaw, sa tanan nga managpatalinghog, nga mao'y muhatod ug kinabuhi. Salamat bala ang Espiritu sa imong ministeryo, sa pagbuhi sa mga espiritu nga patay tungod sa pagpakasala. Ug himuha ka na nga kagahom sa pagsangyaw, sa pagbasa, sa pagtudlo, ug sa paghatod sa imong pulong karong adlaw. Ug sa tanan nga pagwali sa imong pulong karong adlaw, karong simanaha nga muhatod ug kinabuhing dayon sa mga na nagpaminaw, na nagpatalingog. Sa ngalan lamang ni
Kristo Jesus kami na nag-ampo. Amen. Amen. Ato makitaan nga nagapadayon ang mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ang libro ni Juan nagapakita og dili muminos sa pito ka mga bililhon nga mga milagro nga himuon ni Ginoong Hesus ug adunay mga pagpakita nining maong mga milagro, maong mga ilhanan aron matuman gayud ang tumong nining maong basahon nga sulat ni Juan sa lamdag sa Espiritu Santo nga ang tanan nga makabasa tanan makadungog muila nga si Ginoong Hesus mao ang buhing anak sa Dios ug sa pagpatalinghog, pagkadungog, pagtuo nimo kaniya nga mao ang Dios, mao ang Mesiyas, mao ang Kristo kaw makabaton og kinabuhing dayon. Ug ato makitaan sa atong pagbiya sa miaging semana sa pulong sa Dios, ato makitaan ang mga bililhon kayong mga kabahin sa kasulatan nga nagpakita nganong nga si Ginoong Hesus gidumtan man ug gusto nga patyon sa mga pangulo sa mga Hudeo ug ato makitaan nga kadaghanan kanila gawas lamang ni Nicodemo sa umaabot nga mga bahin sa libro ni Juan, si Jose sa Arimatea ug ang uban nga wala hinganhi pero kadaghanan kanila wala gayud mo tuo, wala man nagpatalinghog, wala magkaila ni Ginoong Hesus. Ug atong usbon pagbasa ang atong gibiyaan sa bersikulo 16 apot sa 18 ug mao kining hinungdan ngano nga si Hesus gilutos sa mga Hudeo kay kini gibuhat man ugod niya sa adlaw nga ipapahulay ang iyang mga pag-ayo ilabi na ni adtong tawo nga 38 katuig nga naghigda ana sa Balatian diha sa Bethesda mao kini ang hinungdan ug apan si Hesus mitubag kanila ang akong amahan nagapadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon ug ako nagabuhat sa ingon man ug mao kini ang hinungdan nganong nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudeo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niyang adlaw nga igpapahulay kundi tungod usab kay ang Dios iya man gitawag nga iyang kaugalingong amahan ug sa ingon niya nagpakigsama siya sa Dios. Nakasabot ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga ang gipangsulti ni Ginoong Hesus nag-angkon siya nga siya kang amahan siya matuod usab nga Dios. Unsa ang gihimo sa amahan, unsa ang ipabuhat sa amahan kaniya iya usab kini nga gihimo ug bisan pa sa atong gibasa diha sa bersikulo 19 abot sa 30 niining Juan kapitulo 5 atong makitaan ang mga dugang pa nga pagpaklaro ni Ginoong Hesus sa iyahang kagahom nga siya ang ikaduhang persona sa Dios ug siya ang amahan usara ug ikasubo nato nga bisan hangtod karong panahon na lisod kini madawat sa kadaghanan. Ug atong iampo nga ikaw ug ako nga gipili, ikaw ug ako nga nahimong kabahin sa lawas ni Kristo. Kining duha ka importante nga misteryo nga atong makitaan diha sa pagtuo na natisok yun sa atong kasing-kasing ug una-una. Una nga nagasimba kita sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. Ug bililon usab kayo nga ikaduhang persona sa Dios si Ginoong Hesus. Wala pa siya na nagpakatao, Dios na siyang daan. Ug iya lamang pagka Dios, matuod nga Dios ug matuod nga pagpakatao ang iya lamang sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo, ang iyang pagtubos kanimo kanako nga mga gipili alang sa kaluwasan mao lamay makahatag kanimo ug kanako ug kinabuhing dayon kun ang balaang espiritu magatukbil magapanlihok sa imong espiritu magabuhi kanimo ug muturog ang pagtuo sa buhing pulong sa Dios ug mohatod kanimo sa kinasingkasing nga pagtinulsod. Ug si Jesus mingon kanila sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo
nga walay bisan unsa nga arang mabuhat sa anak sa iyang kaugalingong kabubuton gawas lamang sa iyang makita nga ginabuhat sa amahan. Kay bisan unsay ginabuhat sa amahan, ginabuhat usab kana sa anak sa samang paagi. Kung unsa kagamhanan ang Dios nga amahan atong makita nga giangkon usab kini ni Ginoong Hesus. Atong makita nga sa atong pagsugod sa libro ni Juan, atong makita nga naglungtad na siya daan diha sa usa ka Dios. Ug siya ang buhing pulong sa Dios. Dios ang pulong. Ug atong makita nga nakig-indig gayud si Ginoong Hesus bisan pa sa pagsugod sa universo. Ang Juan Kapitulo 1, bisan pa ang unang duha ka bersikulo sa Juan Kapitulo 1, kung imong itandi sa Genesis Kapitulo 1, ang una usab nga duha ka bersikulo sa Genesis Kapitulo 1, 1 abot sa 2, makita gyud nato ang ulagway sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ato makita nga si Ginoong Hesus aktibo bisan sa iyang pulong sa paghimo sa tanang kabuhatan sa tibuok universo. Kay ang amahan higugma sa anak ug iyang ginapakita kaniya ang tanan nga iyang ginabuhat ug labi pa niini kadaghang mga buhat ang iyang gigapakita kaniya aron kamo manghibulong. Ato makitaan nga bisan sa atong nangagi nga mga pagtan-aw, ato makitaan sa Juan Kapitulo 2, ang una niyang ilhanan, unang milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus, ang paghimo sa tubig nga bino. Ato makitaan ang iyang pag-alim sa masakiton nga anak sa usa ka opisyal nga hintil. Ug karon ato makita nga sa pagsugod nato sa Juan Kapitulo 5, giayo usab niya usa ka paralitiko, invalido nga 38 ka tuig na diha sa iyang balatian. Ug ato makita nga gamhanan siya ang gahom sa usa ka Dios, ang nga maula may makakontrolar sa tanang dimension, sa tanang nagalungtad diha sa atong kalibutan, diha sa atong universo, nga ang iyang gahom wala gayoy makapugong. Siya ang nagkontrolar sa klima, siya ang nagkontrolar sa tanang ginahimo niya, ug siya ang makabuot unsay iyang himuon sama sa ginahimo sa amahan. At usab makita nga gipaklaro ni Ginoong Hesus ang relasyon sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona, ang gugma nga maoy nagpasulabig sa relasyon. Mao man gani nga ningon usab ang pulong sa Dios, ang Dios gugma. Ug usa sa mga ilhanan nga matuod ka nga luwas, mao nga na nagtubo usab ikaw sa imong gugma sa Dios ug sa imong isig ka tawo sama usab sa gihimo, sama usab sa gipaklaro sa pulong sa Dios. Kung imong tan-awon ang kasuguan sa Exodo Kapitulo 20, Deuteronomio Kapitulo 5, bisan pa sa mga sinulat ni Juan sa tibuok Biblia, nga gigugma nato ang Dios kung kay siya ni unang nahigugma kanato ug ang atong pagigugma sa Dios labaw sa tanan, gigugmaon nato siya sa tibuok natong kusog kalag espiritu pagmunahuna ug bisan sa tanang kabahin nato ato sa makita nga ang sunod niini mao ang pagigugma sa atong sikay-suon. Kay ang amahan ay gugma sa anak ug iyang ginapakita kaniya ang tanan nga iyang ginabuhat ug labi pa niini kadaghang mga buhat nga iyang gigapakita kaniya aron kamo manghibulong. Ug sa atong pagpadayon niya kundi tugot sa Ginoo, kung wala pa iyang hinanalig nga pagbalik, pagbayaw, pagsakaw, kung iya pang itugot ka nato ang paghisgot sa libro ni Juan, ato makita nga daghan pang mga ilhanan, mga milagro nga himuon ni Ginoong Hesus. Ug migahin si Apostol Juan ug dili mo minus 7 ka mga dagkong ilhanan ug mga milagro nga himuon si Ginoong Hesus niini 21 ka kapitulo sa libro ni Juan. Ug atong makita gani nga sa katapusang bahin ni maong libro ningon din nga ang mga ilhanan, ang mga gipanghimo ni Ginoong Hesus dili gani mapuno
kulangon ang tanang mga libro, kulangon ang tanang mga basahon sa tibok kalibutan ng masudlan ng ilapihan ng kadaghan ng himo sa Dios sa iyang kamaayo labaw sa tanan aron pagluwas kanimo o kanako. Kay maingon nga ang amahan nagabanhaw sa mga patay o nagahatag kanila kinabuhi, maingon man usab ang anak nagahatag kinabuhi kang bisan kinsa ang iyang himutan. Wala na siguro'y mulabaw pa sa milagro nga himuon ni Ginoong Hesus nga iya pang paghimuon ilabi na pag-abot sa Juan kapitulo 11 ang pagbanhaw kang Lazaro nga dili uminos tulo nga upat ka adlaw nang diha sa lubnganan sa tibuok sinulat ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan ato makita ang dili uminos nga dunay nahisgutan nga tulo ka mga binuhat nga gibanhaw ni Ginoong Hesus ang labing dugay sa lubnganan mao si Lazaro. Ug tingali wala na mas labaw pa ni anak nga milagro nga atong mabasa. Ug salamat nga ang pulong sa Dios nagabanhaw sa physical apan labaw nga gihatagan ug pagtagad sa Dios maong atong espirituhanon nga pagpinabuhi ang atong espirituhanon nga pagkabanhaw ang tanan nga mutuog musalig kaniya dili malaglag kundi dili makabaton sa kinabuhing dayon mao kini ang labing bililhon nga pagkabanhaw nga usa ka kinabuhi nga dunay kahulugan, dunay kalungtaran, dunay kadaugan diha sa presensya sa Dios ug munay atong dakong paglaom nga kung ang Dios mao tinubdan sa kinabuhing dayon ikaw ug ako nga buhi diha sa espiritu kanon nga bahin nagakabahin sa lawas ni Kristo iyang mga pangsaunon na aduna kay kinabuhing dayon diha kaniya. Gawas nga si Ginoong Hesus miangkon nga ang gihimo sa amahan ang mga milagro, mga kahibulungan nga gisugo sa amahan nga iyang himuon iya usab nga gihimo. Nagatuman lamang siya sa kabubuton sa amahan, nagapaila nga siya ug ang amahan usara ug ato makit-an nga ang gugma maoy nagalungtad maoy ehemplo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona ug kining maong gugma maoy gustong ikapakita sa Dios, gustong ipabuhat sa Dios kanimo ug kanako isip iyang mga tinubos, isip iyang mga anak sa espirituhanon nga bahin ug atong makit-an nga kining maong gahom ana usab ni Ginoong Hesus. Ang iyang mga milagro, ang iyang pagbuhi sa mga patay, iyang paghatag og ginabuhing walay katapusan ug bisan pa diri sa 22 ang amahan dili magkahukom kang bisan kinsa hinuno ang tanang paghukom gitugyan niya ngadto sa anak. Ug salamat igsuon nga ang imong Dios, ang imong gialagaran nga usa ka Dios diya sa tulo ka persona maoy magkahukom. Ikaw kay luwas ka na diha sa imong espirituhanon nga bahin sa tanan nga mituog midawat ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manuluwas namatay gilubo ug nabanaw aron pagtubos kanimo ug kanako siya nagapasalig og kinabuhing dayon ug bisan sa wali ni Pedro sa balay ni Cornelio miingon si Pedro nga ang pagbalik usog ni Ginoong Hesus siya mobalik aron paghukom sa mga buhi sa mga patay. Ug samtang nagapaabot kita ni ana walay laing kaluwasan nga maangkon kundi ang pagtuo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Wa nay laing ngalan nga gihatag ubos sa kalibutan
nga makahatag og kinabuhing dayon. Versikulo 22, ang Amahan dili magahukom kang bisan kinsa hinuno ang tanang paghukom itugyan niya ngadto sa anak. Salamat nga ang gihimo ni Ginoong Hesus unya sa pagpakamatay niya sa krus sa Kalbaryo, ang imong pagkamakasasala, gilansang niya dito sa iyahang krus, siya mo imipuli sa imong lugar dito sa krus sa Kalbaryo, tanan imong kasalanan, iyahan ang gilansa, siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Kung diha sa imong nahimutangan karon, wa kay laing gituhuan sa kinasing-kasing namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kanimo, mao kanay basihanan sa Dios sa espirituhanong kaluwasan na lansang na ang imong mga kasalanan diha kang Kristo diha sa iyahang krus. Siya maoy mipuli sa imong lugar diha sa krus sa Kalbaryo. Ug salamat nga bisan sa mga matuod nga luwas dito sa presensya sa Dios kay nahukman ka naman ang imong mga kasalanan, gihukman naman dito sa krus sa Kalbaryo. Sa mga matuod nga luwas, ang giandam sa Dios kanimo, sa iyang pagsakgaw, sa iyang pagbayaw kanimo, mao ang mga ganti. Dili na hinukman ang matuod nga luwas, ang nagpaabot sa matag matuod nga mga anak sa Dios, mao ang ganti diha sa iyang presensya. Ang hukman lamang mao ang binuhatan sa mga dili luwas. Ug salamat nga sa dihang miabot ka na sa punto sa imong kinabuhi human bag-uha sa Espiritu Santo, giatagan kag pagpakabuhi sa espirituhanon nga bahin. Mao nga ang Efesio 2:8 abot sa 10 nagaingon nga pinaagi sa pagtuo ikaw na luwas diha sa grasya sa Dios. Dili tungod sa imong buhat, tungod kay gasa kini sa Dios. Unya Efesio 2:10, giandam ikaw diha sa mga maayong buhat. Aron mao kini ang plano sa Dios sa imong kinabuhi kung apil ka sa mga gipili alang sa matuod nga kaluwasan. Ug hinaot nga munay maghahatag kanimo dakong paglaom nga tanan nimong gihimo human ikaw maluwas aduna kanay giandam nga ganti diha sa presensya sa Dios. Libre ang imong kaluwasan, grasya kana sa Dios, siya ang nagpili kanimo, siya ang pakabuhi kanimo diha sa espirituhanon nga bahin sa imong pagpakatao pag-usab, sa imong pagkahimugso pag-usab diha sama sa nahitabo ni Nicodemo nga manglihok ang balaang espiritu, matawo ka gikan sa itaas ug isaad ang Dios ang tanan nga mutug musalig kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Aron ang tanang tawo magapasidungog sa anak, maingon sa ilang pagpasidungog sa amahan. Ang wala magpasidungog sa anak, wala magpasidungog sa amahan, nga mao ang nagpadala kaniya. Ug ikasubo nato nga sukad sa unang bahin sa Biblia diha sa Genesis ato makita nga pagsulod sa kahugaw sa kasalanan sa dihang nahulog si Adan ug si Eva diha sa pagpakasala, nadala sila sa pagpintal sa yawa atong makit-an nga pagkadautan na gyud sa kasing-kasing sa tao. Mao man gani nga gihukman ang unang paghukom sa Dios pinaagi sa lunok sa tibuok kalibutan sa panahon ni Noe. Gikasubo nato nga hilabihan kadaghan ang nangamatay ni atong paghukom sa Dios. Pila ang sulod sa arka? 8 lamang. Si Noe, iyang asawa, iyang 3 ka anak nga lalaki, si Shem, si Ham, si Japheth, ug ang ilang isig ka mga asawa, 8 lamang. Ug ato makit-an ingon usab ni anak tungod kay sa matag kapanahunan hilabihan ka jutay lamang
tinuray nga mituog midawat ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Atong iampo mga igsuon nga ikaw ako apil gayon sa pinili, apil gayon sa tugutan sa Espiritu Santo nga mabuhi diha sa espirituhanong bahin ug mutuo sa kinasingkasing nga si Ginoong Hesus mao lamang ang Dios ug manluluwas. Ug ang imong kinabuhi karon sa pagkatinuod nimo nga luwas na magapasidungog ka sa amahan sa mga gipasidunggan nimo si Ginoong Hesus. Sama sa angkunon unya ni Ginoong Hesus sa Juan 14:6, walay makaadto sa amahan kundi pinaagi ka nako. Mingon si Ginoong Hesus nga siya mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundi pinaagi ka nako. Walay laing mahimo ang tao kundi tuguan niya sa kinasingkasan. Human madungog niya ang pulong sa Dios. Kinahanglan moabot ikaw sa tinuuray nga pagtuo nga si Ginoong Hesus imong personal nga Dios ug manluluwas. Ug mao lamang kini basihanan sa imong kinabuhing dayon. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ang magapatalinghog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Dili siya pagahukman hinunuan na balhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Pagkabililhon ini maong bahin sa kasulatan ang Juan kapitulo 5 versikulo 24. Hinaot nga ikaw ako nga buhi diha sa espirituhanon nga bahin nga adunay kinabuhing dayon tinuuray ang imong gugma sa pulong sa Dios. Atong iampo atong nga Ginoo matuod ako nga luwas, matuod ako may kinabuhing dayon, hatagi ako dugang gugma kanimo ug sa imong pulong, hatagi ako og pagpatalingkog, hatagi ako pagkadungog sa kabililhon sa imong pulong ug sa kada nako kadungog sa imong pulong magatuo gyud ako sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Magatuo ako sa Dios nga amahan nga pilapihan kadako iyang gugma kanako nga gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuog musalig kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ginoong Hesus, pagkadako sa imong gugma kanako nga human ikaw namatay gilubong nabanhaw, human ikaw musaka sa langit, imo sab ipakunsad ang Espiritu Santo. Ang Dios nga amahan nagpadala sa Dios nga anak ug ang Dios nga anak man siya nabanhaw, man siya muistar og 40 ka adlaw uban sa mga tinun-an diha sa Buhat kapitulo 1, misaka siya sa langit ug pag-abot sa Buhat kapitulo 2 gipadala usab niya ang Espiritu Santo ug mao'y sinugdanan sa pagkatukod sa lawas ni Kristo. Ang gitagna, ang pasidaan-daan ni Ginoong Hesus sa Mateo 16 nga iyahang tukuro ng iyang iglesia, iyang tukuro ng iyang simbahan. Ug ang ganghaan sa hadis, ganghaan sa kamatayon dili makapuntog ni. Salamat nga ikaw ug ako igsuon. Kung diha sa imong nahimutangan karon nabati nimo nga ikaw matuod nga anak sa Dios, pinili sa Dios. Apil ka sa matuod nga simbahan, apil ka sa matuod nga iglesia o nagapaabot ikaw sa pagbayaw o sa pagsakgaw. Ug hinaot kining Juan 5:24 matuod kini sa imong kinabuhi, matuod sa akong kinabuhi. Sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang nagkapatalinghog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman hinunuan na balhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi.
So wala pa ikaw maluwas, ikaw anaa sa gingharian sa kangitngit, ikaw anaa sa ubos sa panggobyerno sa yawa. Mao kini ang giingon usab sa Efeso kapitulo 2. Ato makitaan nga sa Efeso kapitulo 2 ang mga unang mga bersikulo nagpakita nga so wala pa ikaw maluwas ubos ikaw sa puwersa sa kangitngit. Ug atong basahon ang Efeso kapitulo 2 ug kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan ug mga kasalanan. Nga niini na nagawi kamo kiniadto uyon sa paagi nining kalibutan na uyon sa magbubuot sa kagamhanan sa kahanginan sa espiritu nga karon mao ang nagalihok sa mga taong masupilon sa ilang taliwala itang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas ug sa hunahuna ug busa sa kinaiya nga tawo sa mga taong gikaligutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Kung wala pa maluoy ang Dios kanimo ug kanako igsuon, puro kita muadto sa linaw nga kalayo. Mao na nga sa bersikulo 4 ug 5 usab, apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan nagbuhi sa kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nga luwas kamo. Efeso 2:6 ug mibanhaw kanato uban kaniya ug nagpalingkod kanato uban kaniya sa mga langitnong dapit pinaagi kang Kristo Jesus. Salamat sa lihok sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug ang naangkon nimo nga imong kaluwasan gasa gayud kana sa Dios. Kay sa ato nang nabasa Efeso 2:1 abot sa 3 patay gayud kita sa atong pagka makasasala. Ug si Ginoong Hesus lamang ang lihok sa ka Dios diha sa tulo ka persona ang pagtuo nga moturok sa imong kasing-kasing sa pagkadungog sa pulong sa Dios nga hait pa kaysa espadang duway sulad nga maoy mutukbil sa utlanan sa imong espiritu ag kalag. Maoy muhatod kanimo sa kinasing-kasing nga pagtuo sa buhing pulong sa Dios. Juan 5:25 sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nagasingabot ug karon mauna nga ang mga patay managpakabati sa tingog sa anak sa Dios ug katong magapatalinghob mabuhi. Ug sama sa pagpili ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan, sama sa pagpili ni Ginoong Hesus ni Nicodemo sa Juan kapitulo 3, sama sa pagpili ni Ginoong Hesus ni adtong mga babaeng Samarianhon sa Juan kapitulo 4 ug sa mga lumulupyo sa lungsod sa Sikar, katong pagpili niya sa panimalay ni adtong opisyal nga hintil. Hinaot diha sa imong himutangan ikausab makaingon ka sa kinasing-kasing salamat Ginoo nga imo sa bako nga gipili ngadto sa kaluwasan nga nakabati ako sa imong tingog misanong ako nga mituo sa gahom sa imong pulong ug tungod sa akong pagkadungog sa imong pulong miturok ang tinuoray nga pagtuo sa akong kasing-kasing ug ako adunay kinabuhing dayon. Patay ako kaniadto sa akong kasalanan pantungod sa imong pagkagamhanan Ginoong Hesus, ikaw lamang ang makabuntog sa puwersa sa kangitngit, puwersa sa kamatayon, puwersa sa yawa. Ako adunay kinabuhing dayon uban kanimo. Kay maingon nga ang amahan may kinabuhi diha siyang kaugalingon, maingon man gitugot niya sa anak ang pagpakabaton usab og kinabuhi diha sa iyang kaugalingon. Ang sama nga kinabuhi nga walay sinugdanan, walay katapusan diha sa Dios nga amahan, giangkon usab kini ni Ginoong Hesus. Ana usab kini diha sa Espiritu Santo. Ang misteryo sa usa ka Dios diha sa tulo ka persona
nga maula may tinubdan sa kinabuhing dayon, maula may tinubdan sa kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga muhatag og kahulugan sa imong presente karon nga kinabuhi. Tungod kay kung wala kay matuod nga relasyon sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona, wala kay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, miingon ang pulong sa Dios diha sa Juan 15:5, miingon si Ginoong Hesus, kung wala ako, wala ikay mahimo. Mingon ang Dios sa iyang pulong, maunsa man kung maangkon nimo ang tibuok kalibutan, apan malaglag moadto lamang sa linaw nga kalayo ang imong kalagod spirito. Kay maingon nga ang amahan may kinabuhi diha siyang kaugalingon, maingon man gitugot niya sa anak ang pagpakabaton usab kinabuhi diha sa iyang kaugalingon. Mao nga wa kitay laing gisangyaw, wa kitay laing gipasigarbo, wala kitay laing gimantala, wala kitay laing gitun-an, wala kitay laing gibasa, kundi ang pulong sa Dios. Mao lamang kana ang buhi nga kamatuoran nga gibilin sa Dios kanimo ug kanako ang iyahang 66 ka buhing pulong diha sa tibuok Biblia. 39 sa daang kasabutan, 27 ka mga libro sa bag-ong kasabutan. Ug miingon si Ginoong Hesus diri sa bersikulo 27 sa 1:5, ug gihatagan niya siya kagahom sa pagpanghukom tungod kay siya anak man sa tao. Usa sa mga paborito nga ngalan nga titulo nga giangko ni Ginoong Hesus diha sa mga sinulat ni Mateo, Marcos, Lucas ug Juan, mao ang anak sa tao. Kung imong ang lantawon ang tinubdan niini diya sa libro ni Daniel, makita natong ang anak sa tao naghisgot sa umaabot nga paghukom sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus aron paghukom sa mga buhi, sa mga minatay diya sa pag-establisar niya sa iyahang gingharian diha sa Gipadayag kapitulo 20 nga usa ka libo nga gingharian. Ug ato makit-an nga diha sa Daniel kapitulo 7 13 ug 14 makita nato ang anak sa tao nga gihatagan og kagahom sa pagtukod sa iyang gingharian. Mao nga sa mga matuod nga luwas nga naghulat sa pagbayaw, pagsakgaw sa dili pa moabot ang gingharian sa Dios, ikaw atoa ka sa iyang kiliran sulod sa 7 ka tuig diha sa pagbayaw, pagsakgaw ug samtang ang tibuok kalibutan pagahukman sa Dios sa 7 ka tuig nga kasakitan, ikaw usab nga matuod nga luwas tuwa ka sa presensya sa Dios sama sa gipakita sa Gipadayag kapitulo 4 kapitulo 5 ug ang kalaglagan, ang dakong paghukom sa Dios, ang 7 ka tuig nga kasakitan makit-an diha sa tibuok libro sa Gipadayag kapitulo 6 abot sa 19. Ug sa mga matuod nga luwas sa pagbalik ni Ginoong Hesus aron pag-establisar sa iyang 1,000 ka tuig nga paghari diha sa Jerusalem, ikaw nga uban kaniya, apil sa lawas ni Kristo, apil sa iyahang mga pangasaunon, mubalik ikaw kauban niya, ug apil ikaw mohari sulod sa 1,000 ka tuig. Katong dili mga luwas, dili sila mabanhaw hangtod dili matapos ang 1,000 ka tuig. Ug diha sa ilang pagkabanhaw, sila hatagan usab og mga bag-ong lawas para itambog dito sa linaw nga kalayo. Pero ikaw nga matuod nga luwas diha sa 1 Tesalonica kapitulo 4 16 ug 17, hatagan ka og bag-ong nga lawas nga madaugon. Mao pa na ito ipadayon pag-ampo nga mga igsuon nga maabtan kita ni Ginoong Hesus nga buhi pa para apil ikaw sa usa ka henerasyon nga sa takulahaw sama kakalit sa pagpamilok, mausog ka
ug mutagbo ka ni Ginoong Hesus diha sa pagsagaw pagbayaw diha sa kapanganuran. 1 Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 17. Ug pagkanindot sa mga saad nga ipakita sa Dios sa iyang pulong. Versikulo 28, ayaw kamo kahibulong niini ang takna nagasingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog pagkagamhanan sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios hait pa kaysa espadang duhay sulab. Ang pulong sa Dios nga maoy nagtukod sa tibuok universo. Ang pulong sa Dios nga maoy muhatag kanimo kinabuhing dayon. Ug mao kini ang tingog usab nga madunggan nga anaa sa mga lubnganan. Katong mga minahal nato sa kinabuhi nga gipanagtawag na diha sa presensya sa Dios nga makadungog sa iyang tingog, aduna usab sila'y lawas nga madaugon, mabanhaw usab sila ug mukayab usab sila kauban ni Ginoong Hesus diha sa pagtagbo niya sa kapanganuran. Versikulo 29, ug diri kita motapos, ug ang mga nanagbuhat ug maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi, ug ang mga nanagbuhat ug mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Pagkanindot nga kaluwasan, grasya, libre, pinaagi sa pagtuo, pero ang mga binuhatan, katong mga luwas, ang mga binuhatan nimo, resulta sa imong kaluwasan, adunay ganti nga nagpaabot. Sa mga dili kung luwas, ang mga binuhatan nimo, aduna usay gitagana nga mga dugang nga mga silot. Diha usab sa linaw nga kalayo, aduna usay mga kasakitan nga labaw kaysa gibati sa uban tungod kay aduna man usay panaghukom nga himuon sa resulta sa mga dili luwas. So niining kabuntagon karon mga igsuon sa atong gibasa diri sa Juan kapitulo 5 19 abot sa 29, dunay mga dugang pagpakita si Ginoong Hesus nga siya ug ang amahan usara, aduna kita gisimbang usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Atong makit-an nga si Jesus ug ang amahan usara tungod kay ang ilang mga milagro, ilang ginapahimo usara, managsama ang ilang kabubuton ug managsama ang ilahang mga kalihukan. Ug lain nga pagpakita sa anak sa iyang pagka-Dios, mao nga siya ang tinubdan sa gugma, siya ang tinubdan sa kinabuhing dayon, siya lamang ang makahatag sama-samahan og pagbuhig sa mga patay diha sa spirituhanon nga bahin, diha sa physical nga bahin, ug isip pinugyanon usab sa tanang paghukom gipakita ni Ginoong Hesus ang iyang kagahom. Isip Dios, tungod kay ang Dios lamang mao ang maghuhukom sa tanan. Ug pagkanindot tungod kay adunay gitagana nga kinabuhing dayon si Ginoong Hesus sa mga matuod nga mga luwas sa iyahang mga pinili, o nagatagana usab siya og silot, aduna usay gitagana nga linaw nga kalayo sa mga dili linuwas, sa mga dili pinili o sa mga dili mutuog mudawat ni Ginoong Hesus nga siya matuod nga Dios, matuod nga tao, nga iya lamang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo maoy makaluwas kanimo ug kanako kun imong tuhuan sa kinasingkasing. Ang tanan nga mutuog kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Salamat nga ang pulong sa Dios mo resulta gayon ug kinabuhing dayon sa mga pinili, sa mga luwas, ug mo resulta usab kini ug kalaglagan paghukom sa mga dili luwas. Ang Dios mahimaya ug ang Dios simbahon
diha sa iyahang pagkabuhing pulong matuod nga Dios ug matuod nga tao.